Na? May gabi na tong tanan sa masagyapon. Ano yan usab kita sa pagmamati sa pulong sa Dios. O ako maghinaot nga sa kanunay ang matag usa kanato. Ang Dios kanunay magalig-on sa ato ang pagtuo. Nasayod ta nga ang tanan na aras sa Dios. Kung kita igol lang ta nga magbuhat sa iyang ipabuhat, ug ang Dios mo'y magatan-aw nato, ug siya mo'y magalihok sa sulod sa ato ang kinabuhi. Sa kasing-kasing ug unahuna siya ang magapalihok. Mo nang ikinahanglan nato nga ang kinahanglan pagtuo matinud-anon, lig-ong pagtuo matinud-anon nga kasing-kasing. Mao ra na kanunay mabalik-balik nato pag asulti tungod kay mao na ing mahinungdanon kayo sa ato ang kinabuhi. Mo na ako maghinaot nga kamo karon nga namati magtotoo ka man o bag-o ka lang nga mamati sa pulong sa Dios, managsama lang nga doon na tayo paglaom bisan og mauna o maulahi. Ang importante ang pagtuo. Kaya ang kasulatan doon na may gisulti nga doon ay naulahi nga nauna o doon na po'y nauna nga naulahi. Muna nga masabtan na to ang unsa ang kahulugan ana. Gipasabot di ang importante ang pagtuo. Nga doon ay uban nga dugay na nga nagtinguha sa pagkabot sa kamatuoran. Ayun ana. Pero maulahi lang gihapon. Ug doon na po yung mga bag-o nga nagdiskubre sa kamatuoran nga nauna. Muna masabtan lang nato na siya sa atong pagkinabuhi. Kung kita magabaro kita sa kasulatan. Muna nga daghang kay mga tao magatamay sama kanako sa pagsugod nako og basa sa kasulatan. Makigsulti ko atong mga dugay na nga naghupot aning kasulatan, mga tagas tag-edad. Nga tubagon ko, bata pa ko kayo aning kasulatan. Muna itubag. Sa ako nakita, dili na mo isinultihan og mga tao nga magtotoo. Dili na sinultihan sa mga Kristohanon kay usama na siya nga makita na to kanang pagpakaron ingnon o pagpataas nga pagpanulti. Bata ka pa kaya ng Biblia, daghan pa kakayog kaunon. Ako nakadungog ko na o mismo na tubang na ko na ang nagsulti na ko. Sama atong dili ang kayo sa daghan ang nagsulti na ko na mga taas nag-edad. Nga wala patay naman ganitong isa nga ako ang na atubang ana nga giingnan ko ikaw do bata pa ka kayo aning kasulatan, daghan pa ka kayo kaunon nga bugas. Ingon ana ang ato makita kung garbo ang magpulabi sa tao inaana ang imong pagpanulti. Pero kung makaton ka sa hingpit, dili inana ang sinultihan sa mga tao nga naghupot sa kamatuoran. Kaya ang naghupot sa kamatuoran, musulti lang na siya sa kamatuoran o magtanaw sa tao kung interesado ba siya o dili, inana lang siya. Niya, bisan og manulti na siya nga magpakita siya nga doon na siya kahibalo, dili na matagad, pasagdalan na siya. Kaya dili magud kita ang makapaduol sa Dios tungod kay kita manulti inana, dili na siya mao. Si Kristo mismo ang nagasulti nga walay makiari kanako kun dili gyud ang akong amahan mo'y magadani kaniya nga ri kanako. Mao ni nga sama kanako o sama sa tanan nga maghupot aning kamatuoran.
Hinumduman nato nga ang kasulatan mao ni mo dani mo nang gigarantiya nga ang tanan magatuman makasulod sa gingharian nga giandam sa Dios. Kanang gitawag og bag-ong langit o bag-ong yuta nga mabasa nato sa kasulatan. Giandam na sa Dios para sa mga tao nga matinud-anon, may lig-on nga pagtuog, matinud-anon nga kasing-kasing. Muna nga ang katungdanan sama kanako o sama sa tanan nga naghupot sa kamatuoran. Igo lang ta musulti aning naa na sulat. Ubi magabasa tubangan sa katawhan nga kini mauni siya ang nagarantiya o nagatawag o nagadani kanato. Kining pulong. Kining nasulat sa kasulatan. Nga muduol kanako dawaton. Ug mutuo matarongon. Gisulti sa kasulatan dili kita makabuhat ana kun dili ang Dios. Samtang sama karon nga nagtan-aw aning maong programa. Maminaw man ta. Kay mao man atong gikinala maminaw ta sa isulti sa kanang gitawag og kanang magwawali. Mao na nga ang gikinahanglan lang sa tawo nga makat-on dito sa hingpit pinaagi sa pagtuo. Mao na nga nganong nga nagasulti ang kasulatan nga ayaw tuuhi ang tanang nagpatuo ang espiritu ana kanila kun dili usisaha. Kana siya mo'y makahatag nato og kasiguruhan sa atong kinabuhi. Makahatag ka nato og paglaom. Mao ni gihapon ang mensahe nga nagpadayon sa hantod karon ug balikon ako pag-ingon. Mo na nga wala mo nakita nga di mo makadungog nga ako nagpresenta og pundok nga kami ang tinukod o kami ang tinuod. Ang ipresenta lang sa katawhan sa Dios kini lang kasulatan. Sa mga magtotoo wali lain. Nga diri na atong paglaom diri sa kasulatan. Mo na nga ngano nga nagsigi kog awhag nga mabasa gyud sa kasulatan. Kay pinaagi sa imong pagbasa uban ang hingpit ka pagtuo. Makaplagan yun na nimo. Dili kita pakyason anang saad sa Dios nga pinaagi sa kasulatan makabaton ta og paglaom. Naratan na diri sa kasulatan. Mo na nga inig-usisa nimo. Dito na mabuka na ang imong mata. Makasabot ka. Basta matinud-anon lang yun ka nga pangitaan na. Makaplagan yun nato na siya. Kay sumala sa kasulatan, maituyo sa Diyos nga ang tao mangita kaniya. O gigarantiya sa kasulatan nga ang mangita makakaplag ang mangayo hatagan ug ang nanuktok ablihan. Muna nga sa pagpangita, dili na to undangon, matinud-anon nga pagbuhat anak. Muna pagka makataon na ang tao, dito na ka makagawas. Masayod ka na sa kamatuoran. Muna nga nganong nag-ingon ko nga, kung mubasa ta sa kasulatan, daghan kay tag mahibal-an nga dili nato madungog. Bibisan kinsa nga tao. Basta basa lang sa kasulatan ay lang ini siya og laktawan. Ang labing mahinungdanon alang kanato nga basahon. Gikan sa mga buhat kay diha naman ta malakip, kay diha mao naman ang gisangyaw nga maayong balita nga ang tanang tao maluwas yun basta motuo. Hindi sa bag-ong kasabutan. Muna pagsugo niya sa mga apostoles ka panglakaw, sila ang gisugo og panglakaw. Katong iyang mga kauban nga nahimo niyang tinunan. Muna nga wala pa siya manglakaw hangtod nga likod sa tong
gahom nga gikan sa kaytasaan nga gisulti ni Kristo. Aron kamo magasaksi kanako gikan sa Samaria, Judea, sa Jerusalem ug sa tibuok kalibutan. Mao ni siya ang kaning atong gipaminaw. Moto pag-abot sa Pentecostes, dito mikonsad kanila ang katong giingon ni Kristo nga wala taon niya ninyo hangtod nga mukonsad kaninyo ang gahom gikan sa kaytasan. Mao na to mikonsad kanila nga daw dila nga kalayo nga nagatugdon sa matag sa kanila. Nya mo na sila napuno sa Espiritu Santo. Mao na tong bisaad ni Kristo. Ug mao na siya nga nagasangyaw human sa Pentecostes, mo na nagpadayon sila, nagsangyaw na sila. Mo na mga buhat diri sa mga buhat nagsugod. Mo na makita ninyo kung unsay makita nato diri sa kasulatan ug unsa ang ilang giwali. Wala sila magwali sa ilang kaugalingon, wala sila magwali o bisan unsa pa nga ilang gidala kundi ang maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Mo na nga dili ra gyud nato na makaplagan. Unya mahibulong ka nga imo makita ug unsay kalainan sa kamatuoran. Mo na masayod ka na sa kamatuoran. Usamtang doon na kay pagtuo, nagunit ka na sa kamatuoran, kinahanglan magpadayon ka og pagtuon sa kasulatan kay ang kasulatan nagasulti man nga kung undangon nimo ang imong pagtuon mawala na nimo. Kay sa matag higayon nga ikaw magbasa kanunay kang gipahinumduman sa paagi sa Espiritu Santo kung unsaon na to pagkinabuhi. Mo na magpadayon tagtuon ug makatuon na kag maayo, mo na dasig ka nga magabasa. Tungod kay nasayod man ka nga ang paglaom naara diri sa kasulatan. Mo na makasabot na ka, makalikay ka na ug makaatubang na ka aning mga taga-kalibutan, makasabot ka. Pero dili ka wala na sa mga katawhan sa Dios ang pagbiay-biay, pagbugal-bugal. Ang kasulatan nagasulti nga mato nila maalam sila. Kana mga buang-buang diri gisulti mga buang-buang ana. Ang kasulatan mahimo na nga ipabati nimo ngadto sa tao. Kay para ang tao kanang giingon sa kasulatan nga sa usa ka pagsaway ang maayong padabot mutuo dayon. Sa usa ka pagsaway. Pero ang tao bisan pag unsaon pagsaway din sa kasulatan, magpadayon gina sa ilang kung garbo ang magpatigbabaw kalibutanon ang pangunahuna. Mo nagikinahanglan lang ang hingpit nga pagpaubos. Pagtuog hingpit nga pagpaubos. Kay mo na gipadayag sa kasulatan nga ang Dios magpadayag kanato ug atoa na siya makaplagan. Muna gidili gid siya mosulod sa hunahuna sa mga bakakon. Unsa man ang mga bakakon nga gipasabot diha? Kanang nagtuo, kanang giingon sa unang Korinto 8:2 nga ang tao nga naghuna-huna nga siya nasayod sa pagkatinuod wala siya masayod sa angay niyang mahibaluan. Mao na siya ang kamatuoran nga ang atong hunahuna mao na siya ang magtaptap sa atoang sa labutan aron dili makasulod ang mensahe sa Espiritu. Kay sama sa ako ang matubang nga mga tao maghisgot ko og sama ning Espiritu hanong butang unya do na sila pagtuo. Pagkahuman og istorya mo ingon, pasalamat ko pare kay nadugangan ang akong kahibalo. Ang ilang una na sila kahibalo niya, kini igadugang na lang ni siyang nasulat. Ingon ana ang pang-iisip sa kalibutanon kay naghunahuna naman sila nga naay kahibalo. Pero pakyas ta na nga pagtuwa. Kay klaro man kay ang ingon sa kasulatan nga ang tao nga naghunahuna nga siya nasayod sa pagkatinuod wala masayod sa angayan niyang mahibaluan. Muna siya nga nganong ina na ang tao tungod sa sobrang pagsalig sa kaugalingon.
Labi na kung ang atubang niya nga tao ubos sa kay siyang pananaw, inana siya. Diha lang ta masayop o diha lang ta masaag. Unya, pagsultihan mo ng ang kasulatan nagasulti nga ang pulong sa Dios mas hait pa sa espada nga duhay sulab. Kay modulot kini sa kahiladman, di nag-abot ang kauyukan ug ang lutahan ini. Mo na kanang mga tawo nga nagpakaron ingnon, inigsulti din sa kasulatan, masakita na sila mo nang musumbalik na sa imuha. Dito na mo sulti na naog kanang nanay mga ang insulto. Mo na ang ipasabot ni Kristo nga nag-ingon nga ayaw ihatag sa mga iro ang balaan nga mga butang. Kaya mo sumbalik lang sila ug paakon ka mo nila. Ug ang pirla sa iyo iitsa ngadto sa mga baboy kay tamak-tamakan lamang kini. Mo na kinsa man ang mga tawo nga magabuhat ana kadtong nag-isip sa ilang kaugalingon nga naa sa kahibalo. Mo na mo dangat nato. Kaya kinahanglan yun ang tao makaton. Kabulahanan, unsa ang mga kabulahanan sa madawat, kaning unang giwali ni Kristo, nga ang tao mabulahan. Sa unsa mang paagi ang tao mabulahan, ipasabot kung kinsa ang mga tao nga bulahan. Dili ta pakyason, kay gisulti gid ang tanang kamatuoran diri, kung kinsa unsaon kang mahimong mabulahan. Kini mo ni mga unang wali ni Kristo. Muni atong mabasa o. Nagwali og nag-ayo si Jesus masakit. Nag-ayo si Jesus. Pang-ayo niya ang mga masakiton. Muni atong mabasa. Diri sa 4:23 sa Mateo. Muni atong mabasa o. Mateo 4, kapitulo 4, versikulo 23. Muni atong mabasa o. Unya gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea og nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga. Nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios og nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok lalawigan sa Syria ang iyang kabantog og gidala sa mga tawo ngadto kaniya ang tanang nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit og mga balatian, mga gayawaan, mga patulon, mga paralitiko, o giayon ni Jesus silang tanan. Misunod kaniya ang daghang mga tao gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea o tabok sa Jordan. Mao ni ang gihimo sa ato ang Ginoo. Unya mo ni ang niwali. Sa 5, mo ni nga itong mabasa. Sa pagkakita ni Jesus, ang wali ni Jesus dito sa bungtod. Singko mo na itong mabasa o. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitungas siya sa bungtod ug milingkod dito. Unya mialerong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila ni ining mosunod. Mo ni gisulti ni Kristo. Kita paminawa. Muni alang ka nato ug unsa ang kabuluhanan nga maangkon sa tao. O kinsa ang mga tao nga bulahan sa unsa nga paagi. Muni pinakauna. Mga taong bulahan. 5:3. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Muni gisulti nga ang tao mabulahan kung muilat nga kabus ta sa mga espirituhanong butang.
kay maangko na to ang paghari sa Dios. Mo nga basa na to nga sa mga apostoles na sila nga nasulti. Katong gisulti na ko ganina sa 8:2 sa unang Korinto, na ang tao nga naghunahuna nga siya nasayod sa pagkatinuod wala mahibalo sa angay niyang mahibaluan. Mo ni makakuan sa isip sa tao. Ug mo ni mula nang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon, kay maangko nila ang paghari sa Dios. Mo na ang tao nga maghunahuna nga adunay kahibalo, mapakyas kita anang panghunahuna nato. Kaya nga itong hunahuna, dili gini siya magamit at tubangan sa Dios. Kanang atong kaugalingon mga plano, nga nagatuot nga kita na sayod, dili gina magamit at tubangan sa Dios. Umo ni giingon ni Kristo diri sa giingon mabasa na to diri sa unang Korinto. Mao ni siya ang gipasabot. Sa unang Korinto 3, mo ni ang atong mabasa diri ug mo ni siya. Unang Korinto 3:18. Kini mo ni ang mga pagpahayag nga kung ang tao mo ilang ka nga bulahan nga mo ilang nga kabos sa mga butang espirituhanon kay maangkon nilang paghari sa Dios. Ug mao po ni nga lain nga pagpadayag diri. 3:18 sa unang Korinto. Umoni siya. Kinahanglan ulay magdimbong siyang kaugalingon kung ang usa kaninyo naghunahuna nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan. Mao ni ang may tabo sa tao nga malimbungan nato atong kaugalingon kung maghunahuna ta nga doon natay kahibalo. Balikon ako. Kinahanglan walay maglimbong sa iyang kaugalingon kung ang usa kaninyo naghunahuna nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan. Muna maglimbong lang ta sa atong kaugalingon kung naghunahuna ta nga naatay kahibalo. Kung muto ka nang sa 8, ang tao nga naghunahuna nga nasayod sa pagkatinuod wala mahibalo sa angay nasayran. Dili maangko ng kabulahanan, balikon ako sa 5:3. So, bulahan ang miila sila kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangko nila ang paghari sa Dios. Kining akong gibasa, mao ni ang mga mensahe nga dawaton nato ni pinaagi sa atong pagtuo. Mo na nga makasabot ka ani basta dawaton imo ning barugan nga mao'y gisulti niya si Kristo o nagasulti ani. Ang kabulahanan mao ni siya ang gisaad. Mo na nga ang tao mo rin giingon sa balikon ako sa unang Korinto nga ayaw limbongi. Kinahanglan walay maglimbong sa iyang kaugalingon kung ang usa kaninyo naghunahuna nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan. Wala tay mahimo ani. Ang nagsunod kini mo gikinahanglan nga dawaton nimo ni sa hingpit. Kung dili ka mutuo ani, ikaw rin nag-among-among sa imong kaugalingon sumala sa nakasulat. Mo ni siya kinahanglan walay maglimbong sa iyang kaugalingon. Kinahanglan nga balikon ako, kinahanglan walay maglimbong sa iyang kaugalingon kung ang usa kaninyo naghunahuna nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan. Unsaon man ang tao para mahimong maalamon, kinahanglan magpakahungog siya, magpakabuang siya aron mahimo gayud siyang maalamon. Kanang matamay ka nga musulti ka tinuod inani manig magsulti ka na tinuod daw ana buang-buang bisag unsa na isulti ani mga tao nga sa kalibutan inanay makita. Kaya naghunahon naman sila nga adunay kaalam. Pero unsay gisulti sa kasusulatan, kinahanglan nga magpakahungog siya aron mahimo gayud siyang maalamon. Muna tamayon ka. Ang mahitamo mo nung tamayon ka. Muna gisulti din sa 11. Bulahan ka mo kung bibiayon og daog-daogon sa mga tao, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Mo ni mahitabo. Pananaw nila sa mga tao nga nagsulti ani kuan
ingnon ng mga nangabuang, ingon na mo na ilang pagyubit, pagtamay. Pero unsay gisulti balikon ako, kinahanglan nga wala kinahanglan magpakahungog siya aron mahimo gyud siyang maalamon. Sa 19, kay ang giisip nining kalibutan na nga kaalam binuang alang sa Dios. Mo ni timan nato nga magunaw na ta nga naatay kay balo. Mao magani na nga ang mga tao batid sa lantugi tungod kay ang ilang kahibalo nga kalibutanon. Batid sa lantugi og mga pagyubit o pagbiay-biay. Mo na mahitabo. Kinahanglan magpakahungog siya aron mahimo gyud siyang maalamon. Kay ang giisip nining kalibutan nga kaalam binuang alang sa Dios. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, bitkon sa Dios ang mga maalamon pinaagi usab sa ilang kaalam. Mao ni siyang mahitabo. Mabitik ang tao pinaagi ra po siyang ipanulti. Mo nang mabasa nato na dito sa panultihon sa 18 nga nag-ingon dito. Ang mga buang-buang di magsapayan kung doon na ba sila sabtan o wala. Basta makapadayag lang siya sa iyang kaugalingon, sa iyang hunahuna. 18:2 na sa panultihon. Sa city, 18 sita si panultihon gihapon. Kung musulti siya, nagdaot lang siya sa iyang kaugalingon kay malaang man siya sa iyang kaugalingong pulong. Mo na ang mga tao nga kanang batid sa lantugi ani kalibutan nga nagunahon na silang mamalamon. Mabitik lang sila sa ilang kaugalingong kaalam. Kini mo ni gihiskutan nga kay ang giisip ining kalibutan nga kaalam binuang alang sa Dios. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, bitkon sa Dios ang mga maalamon pinaagi usab sa ilang kaalam. Mo nang wala tay mahimo sa atong pangunahuna. Pero mo ni giisip sa tao ani kalibutan unya mo ni gipaminaw sa kalibutan. Ginadaig kay mao man ang gihunahuna sa tao niya. Ang tao pod gusto lang pod siya nga naay magdaig kaniya. Ngano man nga giingon ani Kay ang giisip nining kalibutan nga kaalam binuang alang sa Dios. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, bitkon sa Dios ang mga maalamon pinaagi usab sa ilang kaalam. Og mo ni 1:19 sa unang Korinto gihapon atras ta sa 1:19 Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam ug isalikway ko ang kaalam sa mga makiadmanon. Mutuo ka ba ani? Pero ang tao kung dunay hunahuna nga siya dunay kahibalo, di gid siya mutuo ani. Mutap-tap man to siya sa labutan. Balikon ako pag-ingon, kay ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalamon o isalikway ko ang kaalam sa mga makiadmanon. Sa ato muna ito makiadmanon, no? Busaon sa naman unyay kapuslanan sa mga maalamon o sa mga makiadmanon o sa mga batid sa lantugi nining kalibutana. Mo nagipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana. Mo na nga kanang pagdiskusyon, pagdebate nga maayo kay mo makiglantugi. Ang una-una sa tao mapusla na, pero walay kapuslanan na atubangan sa Dios. Mo na mabitik lang na malitag lang sila sa ilang kaugalingong pulong. Mao na mahitabo. Mo na nga ngano nga nagsugo gyud nga bulahan ang usisa. Ayo tuhoy ang tanang nagpatuo kun dili usisa. Mao na gipadayag sa kasulatan nga angayan gyud nga mabuhat sa tao nga kinahanglan gyud ka magausisa. Hinumduman na to kung ang tao maghunahuna ka nga lula kay kahibalo. Mo na gisulti diya sa panultihon diya po nag-ingon nga binuang ang pagsalig sa kaugalingon mo hunahuna kung nagtuo ka nga naay kahibalo. Kinahanglan magpakabuang usa ka aron mahimo ka gayong maalamon. Kaya ang giisip nining kalibutan nga kaalam binuang alang sa Dios. Unya mabitik ang tao siyang kaugalingong kaalam. Pero ang mga tao dili man mutuan ni kining patiha sa kasulatan. Unya og babasahon nimo ingnon ka nga wa ka kasabot. Iyon lang na siya para pagtabon sa sayot. Mo tungod kay maalamon man ang mga tao batid sa lantugi.
kutob sa buton sa hunahuna mugawas na sa baba. Kay usa na mugawas sa baba, gikan pa man sa kasing-kasing ug hunahuna. Usa pa na mugawas sa baba. Mo na tungod kay nag-isip nga dunay kahibalo, bisag dili tinuod, mo nag-ingon sa kasulatan nga mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpataka lang og sulti. Mo na ang mahitabo sa mga tao nga magbasa sa kasulatan nga daghan kaayo dili hatagan og importansya. Matag litok aning mga mensahe at di kinahanglan imo atuwa ginang hatagan og pagtagad. Kay kung dili nahatagan ato pagtagad, pareha nang inigbasa ako na tubang ko ana nila. Ingnon lang ka nga gipili-pili ra na nimo imong gibasa. Pero sila ang nagbuhat ana. Dili na sila kasabot sa ilang ipanulti. Ikaw nga nagbasa ka sa kamatuoran diri unya nagsama aning mao man mga koneksyon nga mga referensya nga nagpasabot diri sa mao gihapon nga libro. Nga bulahan ang miilang nga kabos sa mga butang nga espertahanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Muna nga ang tao nga nagunahuna nga nasayon sa pagkatinuod wala mahibalo sa angay mahibaluan. Dili ka masakop sa paghari sa Dios. Kaya nagunahuna man ka nga naa kay kahibalo. Mo na may tabo ug mo nagiingon rin sa kasulatan nga ayaw limbungi ang imong kaugalingon. Kinahanglan wala maglimbong siyang kaugalingon, no? Kinahanglan wala maglimbong siyang kaugalingon. Kung ang usa ka ninyo nagunahuna nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan. Kinahanglan magpahungog siya aron mahimo gyud siyang maalamon. Muna nga dili ginato magamit ang atong kaalam kung maghunahuna ta nga nag-eskwela ka og mga diha ana mga lugar. Gisulti ko na kay gipadayag manguna sa kasulatan. Wala man ni magpasabot nga ako naghilabot kun dili ang kasulatan para makabantay ta makasabota. Pero dili na sila mo akong ipasabot ang kanang sama kanimo kay ila man ang mga buhat. Sama kanato nga kita mo mamati o buot nga maluwas. Kinahanglan mag-ausisa, diri gyud ka mo kuan sa kasulatan. Diri gyud ka mangita. Muna pagka cut-on na nimo, naibalo na ka mo na makasulti na ka, makadumdum na ka og asa ng mga bahina. Ipadayag. Muna tinaw kayo nga wala gyud makaila sa Dios pinagi sa atong tawhanong kinaadman. Kining mga kahibalo karon nga sama sa akong maatubang nga batid kay silang tugi uban ang pagpangyubit pagbiay-biay. Maminaw lang ko na sa sumala sa akong natubang. Nya. Wa man magbasa raman ko. Tungod kay magtan-aw malagi sila nagunahuna sila nga naay kahibalo. Munong ingnon ko nga tudluan ta ka walay bayad voluntaryo. Kay naluoy ko nimo kay wa gyud kay kahibalo. Mo na ilang isulti sa kuha. Motong sa sige ng padayag sa istorya lang nga bunga sa ilang hunahuna. Motong gitubag nako. Simple lang ang akong tubag. Tinuod nga kanang inyong gisulti nga tinuod yun nga ako ay kahibalo. Tumala sa inyong gisulti. Wala ko'y kahibalo nga samaan ang inyong gihuptan. Muna, wala ko anang kahibalo Ang akong kahibalo nagikan sa akong pagtuo. Kung unsa ang akong nabasa sa kasulatan, gituhuan ako na siya. Ug maura po na akong nahibalaan ang akong nabasa. Kaya ang kasulatan nag-ingon kami wala gisulat nga dili inyo mabasa o masabot. Muna tinuod ang inyong giingon. Muna gitubag na ko nila, tinuod ang imong gisulti. Nga wala gyud ko'y kahibalo.
kahibalo nga sama ang iyong gihuptan. Kaya kung pareha pa tag gihuptan, pareha ra unta tag sinultihan. Pero lahi ang akong kahibalo nagikan sa akong pagtuo. Mo na nga nagbasa ko sa kasulatan, gituhuan ako ni sa hingpit. Kung mo nang akong nahibalaan pod, kanira pong nasulat. Kanang wala masulat, wala ako kahibalo ana sama ang iyong nakatunan nga ipamatuod ninyo niya dili masulat, dili mabasa sa kasulatan. Wala ko anang kahibalo inana. Ingon ana ang kalainan sa katawhan sa Dios o mga tao nga iya sa kalibutan. Kaya wala man tudloi ang katawhan sa Dios o pagpangyubit. Ang gitudlo, likay ang binuang o walay pulos nga pagkiglantugi. Kaya dili na makatabang sa plano sa Dios. Muna wala ko'y muminaw lang ko ana. Nya pagkahuman, mangutan ako asa man tumabasa to imong gisulti. Na simple na kayo. Basta makatuon na ka nga doon na kay hingpit nga pagtuo. Pareha na ko Bisaya. Bisaya nga magwali. Pagkahuman magamit pagdaghan kay mga pinulungan nga kana usa ra gihapon na sa mga pagpakaron ingnon. Nga matud nila maalam sila. Inana ra gihapon na siya. Wala lang nila hataging importansya ang mga bahin sa kasulatan nga gaingon. Ang pagsulti og lahi nga pinulungan ilhanan lamang sa dili magtotoo. Kay para sa una, musulod ko og kanang tigom, kanang gituwag nilang simba. Pagkahuman ako madungog, dili man atong kaugalingon pinulungan ang gigamit. Dito na kaingon ko sa man mga tawhanan nga pulos man mga Bisaya ning katubang din nganong naggamit man ang sultihan nga dili ato ang kaugalingon. Ingon ana ang makita nato sa kalibutan. Ug mo nang ang kasulatan dito ka masayod kung magpatudlo ka. Ug mo na gitudlo sa kasulatan nga kung makat-on ka mo ning atong mabasa o. Ini sa 14 sa Mateo. Unang Korinto mo ning atong mabasa. Mo ni giingon diyo. Mo ni atong mabasa. Kasulatan babasa na to sa Unang Korinto. Unang Korinto 14:20. Kapitulo 14, versikulo 20. Muna sama kanimo karon ikaw namati nga dunay pagtuo. Mo ni ang gisulti sa kasulatan no. Mga igsoon, ayaw kamo pagpakasama sa bata sa inyong panghunahuna. Pagpakasama kamo sa bata mahitungod sa dautan, apan pagpakahamtong kamo, pagpahamtong sa inyong hunahuna. Nahisulat kini sa kasulatan. Sultihan ko kining katawhan pinaagi sa mga langyaw nga nagsulti ug dili masabtan nga pinulungan. Apan bisan pa niini, ang akong katawhan dili mamati kanako, nag-ingon ang Ginoo. Sa 22, busa ang lahi nga mga pinulungan ilhanan lamang sa dili magtotoo ug dili sa mga magtotoo. Busa ang lahi nga mga pinulungan ilhanan lamang sa mga dili magtotoo ug dili sa mga magtotoo. Muna, kinahanglan ang pagsulti. Kung kinsa ang mga tao din natigom nganong magamit mata og mga langyaw nga pinulungan. Ini ako nakita, usa na ako nakita. Og diri sa Pilipinas, ako makita kung unsa ka
tigpakaron-ingnon ang mga Pilipino. Ako lang makita kanang magtigom anang pareanong sa konseho magtigom sila. Kanang sa Senado ato makita. Ngano magamit man na sila og mga lain nga pinulungan. Nga doon naman tayo kaugalingon nga pinulungan. Ang ubang nasod wala magbuhat ana. Ang ilang gigamit nga pinulungan ilahag yung kaugalingong pinulungan. Ngano man ang nahitabo sa Pilipinas dili makita nimo ang tao nga mga kanang giingon mga maalamon, makiadmanon, kanang giskutan sa kasulatan. Nga batid silang tugi. Ang Pilipino dili mo gamit sa kaugalingong lengguwahe sa panahon sa mag-session diya sa Senado ato makita na. Kita tanan nakakita na. Tungod sa kabright sa Pilipino, tigpakaron-ingnon. Ug mao na tungod sa kabright sa Pilipino, sa tanang nasod sa kalibutan ang Pilipinas may pinakadaghan og gitawag og relihiyon. Mga relihiyon tungod sa kabright sa Pilipino. Kay nasayod man sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Mao ni pinakadaghan og relihiyon. Unya pinakamaayo manulti ang Pilipino. Daghan kay sila gamiton nga managkalain-laing pinulungan aron paglinglas sa tao. Mao ni siya nga ako nakita. Usa lang pagpangon akong buot. Kanang mga apply og trabaho. Nasayod man ta nga daghan man kayo sama nako, mubo ra man ko grado. Nahibulong ko nga ngano kanang mga application form, ngano man nga English man na ang nakasulat, nga naamatay kaugalingong pinulungan. Unya kanang mga dokumento sama ng mga papili sa yuta, nganong English man na siya nga, naamatay kaugalingong pinulungan. Ang laing nasod wala man magbuhat ana. Dito na ko nakita nga pinaagi anang nakalanlangyaw nga pinulungan, mao na'y paglimbong o paglipat-lipat sa tao. Ug dito na nako na-discover sa relihiyon. Unya mao na siya tanan pattern. Ang mga tao nga maimo English gidayeg sa mga tao nga di kay balong mo English bisan pag wa kasabot og English. Mobilib ako yawa to mo English. Mao ni ang atong nasod sa Pilipinas. Kargadog tigpakaron-ingnon. Mao ni ang ato. Unya may ka na sa tanan nga magunit aning kasulatan di sila mo'y pinakahawd. Matubang sila na mga tagalaing nasod. Mga maminaw ko nila. Nga mga Bisaya, ari ta sa English kay masabtan ginit ng maayo. Kana pagkasulti sa imong salabutan hunahuna og tarong kag panghunahuna. Nganong maingon man ka nga ang imong kaugalingong pinulungan sa man Bisaya o Tagalog. Moingon nga ari ta sa English kay klaro kaayo masabtan natong maayo. Kana og tarong og salabutan ang tao, makasabot ang tao ana. Mo nga ngano nga gisulti nako na tungod kay ang paggamit og lahi nga pinulungan usa lang na sa pagpakaron sa tao sumalaw. Mo giingon balikon ako pagsulti. Balikon ako ni pagbasa. Kinsa man ang nagbuhat ani Balik kani sa 14:18 direkta magsugod og basa Unang Korinto 14:18. Mo ni gipadayag ni Apostol Pablo nga mao gisugo sa Dios pag sangyaw sa maayong balita Nagpasalamat ako sa Dios nga makasulti ako og lahi nga mga pinulungan labaw kang bisan kinsa kaninyo. Balikon ako. Nagpasalamat ako sa Dios nga makasulti ako og lahi nga mga pinulungan labaw kang bisan kinsa kaninyo. Apan sa panahon sa pagsimba diha sa iglesia, palabihon ko ang pagsulti lima ka mga pulong nga masabtan aron pagtudlo sa uban kaysa pagsulti libong lahi nga mga pinulungan nga dili masabtan. Kini mo ni gipasabot pero ngano nga ning wala ni gihatagan og importansya sa mga tawo nga tigpakaron-ingnon. Ug mo ni gisulti din sa 20.
Mga igsoon, ayaw kamo pagpakasama sa bata sa inyong panghunahuna. Sa ito pa nagpasabot nga, kung magsulti kag lahing pinulungan, nagpasabot nga sama ka sa bata nga wa ka kasabot sa imong gipanulti. Basin inana siguro, di ba? O mga igsoon, ayaw kamo pagpakasama sa bata sa inyong panghunahuna. Ipasabot lang ni ba kay usa man ka pagpakaruno no. Nga murag bata ka nga wala ka kasabot sa imong gipanulti. Pagpakasama kamo sa bata mahitungod sa dautan apan pagpakahamtong sa inyong panghunahuna. Usibot pasabot na kailan magpahamtong kaso kanang naa kay nakatunan og unsay husto ug unsay dili husto. O nasulat kini sa kasulatan. Sultihan ko kining katawhan pinaagi sa mga langyaw nga nagsulti ug dili masabtan nga pinulungan. Apan bisan pa nini ang akong katawhan dili mamati kanako, nag-ingon ang Dios, nag-ingon ang Ginoo. Busa ang lahi nga mga pinulungan ilhanan lamang sa dili magtotoo ug dili sa mga magtotoo. Samtang ang hiya sa pagsulti sa mensahe sa Dios alang sa magtotoo ug dili alang sa mga dili magtotoo. Masabot kanto. Balikon ako, busa ang lahi nga mga pinulungan ilhanan lamang sa mga dili magtotoo ug dili sa mga magtotoo. Samtang ang hiya sa pagsulti sa mensahe sa Dios alang sa mga magtotoo ug dili alang sa mga dili magtotoo. Muna kung nakahupot ang tao sa mensahe sa pulong sa Dios kana sa mga magtotoo pero katong dili magtotoo dili gid siya makahupot ani mensahe nga gikan sa Dios. Mo nang ilang mga sulti gawas na sa kasulatan. Mo na gipasabot mo na nga gikinahanglan ta magsusita sa atong kaugalingon. Dili na sila kanang nagbuhat ani. Kay tanan man nagbuhat ani. Kita nga namati sama kanato nga kita magtotoo. Mo na nga gikinahanglan ka mag-ausisa sa kasulatan para masayod ka kung ang espiritu nga naa kay iabag sa Dios. Kay daghan ang dili matuon nga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Mo ni ato makita. Ang Pilipinas pinaka-bright ni mga tao. Mo ni ako nakita. Ug mo ni ako nakita sama sa kanang mga dokumento nga mahibulong ko nga ngano man nga English ang gamiton nga pinulungan nga doon naman tayo kaugalingong lingwahe. Dito nakita mo na sa paglingla. Mao po na sa relihiyon, linglahon po ang tao pinaagi sa nagkalain-lain nga paggamit o mga pinulungan para ang tao mobilib madala tungod sa abilidad sa tao. Nga maay manulti. Mao na siya ang limbong aning kalibutan. Pero ang katawhan sa Dios unsay gisulti. Gililong ato sa gililong niya sa mga maalam o sa makiadmanon. Pero unsay gisulti. Mao ni gisulti diri ni Kristo di sa 11 sa Mateo. Kini dili lang niligituan kay mangita raman sila og kanang magamit nila sa ilang sa ditsong istorya. Magamit nila sa ilang pagpakaron ingnon. Mao na mahitabo. Ug mo ni atong mabasa o. Magamit ba ang kaalam ni ining kalibutan? Sumala sa gipadayag sa kasulatan. Walay kapuslanan ang kaalam ni kalibutan. Kay sa kaalam sa Dios mo yang pagbuot nga walay makaila kaniya pinagi sa tawhan ug kinaadman. Ug mao ni gipadayag si Kristo nagaingon o. Mabasa nato ni sa 11:25 sa Mateo mo ning atong mabasa. Unya si Jesus miingon, O Amahan Ginoo sa langit ug sa yuta. Nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag man nimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butanga nga imong gitago gikan sa mga maalamon o sa mga makiadmanon. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto og pagbuot. Masayop ba ni ang kasulatan? Mo na nga wala gyud makaila sa Dios pinaagi sa kaalam sa tao. Kay ang kaalam ni kaalam ni kalibutan na binuang alang sa Dios. Mo na nga sugo gyud pag-usisa mao na hinungdan nga ngano gyud nga ang tao gisugo pag-usisa.
Mo na nga dili ta makadugang ano nga ang kasulatan higpit kaayo nga nagapasidaan. Labaw sa tanan walay makasaysay sa kahulugan. Labaw sa tanan. Hinumdumi kini, labaw sa tanan hinumdumi kini. Walay makasaysay sa kahulugan sa propesya sa kasulatan pinaagi siyang kaugalingong panabot. Kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Kay sila nga nagasulti minanduan sa Espiritu Santo. Mao na nga ang mga maalam wala gyud kapuslanan at tubangan sa Dios. Kay wala man ipadayag lang ato. Mo na makita nimo sa gipili nga mga apostoles unsa may ilang gipili mananagat mo na sa mga ubos nga mga tao. Si Apostol Pablo ingon pa sa uban abogado. Nahibulong ko mo tong ang akong natubang gipangutanan ako nga nganong asa man na nabasa ba na sa kasulatan nga si Apostol Pablo abogado. Basahon la. Gitudluan siya sa balaod ug gitudluan siya ni Gamaliel sa balaod sa mga Hudiyo. Kunya mo to niingon nag-isumpay abogado na. Ako nga nasla basaha sa kasulatan kay tuluan ka og unsay trabaho ni Apostol Pablo. Ibalon ka. Ingon ana ang mga tawo nga taas kayo og kahibalo. Mulapas aning kasulatan. Mo na nga ako nakita. Pero dunay gisulti sa kasulatan. Hinumduman nato nga walay kapuslanan ang kaalam ining kalibutan. Kini sa Ecclesiastes. Kinahanglan ang tawo mutuo ani. O mutuo baka ka o maminaw ka ani. O makasabot baka ka ani o mutuo ka. Ecclesiastes. Isaias. Paminaw na to ni kaning sa Ecclesiastes dire unsay gisulti diri sa kasulatan. Review. Kini sa Ecclesiastes. Paminawag maayo. Ug unsa ni masabtan ni sa tao kung doon na kay pagtuo. Ang makasabot ani katulang dunay pagtuo. Iyon ani ang pagpadayag sa kasulatan. Pero hinumduman na to, padayagan ni katong mga way kahibalo o katong mga katawhan sa Dios. Kini sa 9:13 sa Ecclesiastes mo ni atong mabasa Mga hunahuna bahin sa kaalam og sa kabuang. Paminawon nagmaayo. Mabasa na to sa Ecclesiastes 9:13. Ang unuhan ani nagaingon mga hunahuna bahin sa kaalam og sa kabuang. Ug mo ni atong mabasa. Aduna pagayoy lain nga akong nasaksihan. Ug alang kanako kini maayong pananglitan. Kinsa nagsulti ani si Haring Solomon nagihatagan sa Dios og kaalam. Kung giunsa pag-isip ang kaalam dinhi sa kalibutan. Balikon ako. Aduna pagayoy lain nga akong nasaksihan. Ug alang kanako kini maayong pananglitan. Kung giunsa pag-isip ang kaalam dinhi sa kalibutan. Ug mao ni sa 14. May usa ka gamayng lungsod nga diutay ra ang nagpuyo. Gisulong kini sa usa ka gamhanang hari. Gilibutan niya kini ug buot niyang lumpagon ang mga paril niini. Sa 15 niadtong lungsura may nagpuyo nga usa ka kabos apan abti kaayo. Ug mahimuunta niya ang pagluwas sa maong lungsod. Apan wala gayon na hinumdum kaniya. Miingon ako nga ang kaalam mas maayo kaysa kusog. Bisan pag ilang gisalikoy ang kaalam sa kabos o wala nila kini pamatia. Mas maayo pa ang pagpamati sa hagawhaw sa maalamon kaysa singgit sa usa ka hari diha sa
tigom sa mga buang-buang. Mas daghan ang kaayuhan nga mahimo sa kaalam kaysa mga hinigiban. Apan ang usa lamang ka makasasala makahimog daghang kadaot. Mao ni siya kinahanglan ang tao magkat-on yung ka sa kasulatan. Mao na ang paminahon sa tao katong mga maalamon ani ginadaig o mo na dili na to ikadinay kanang matan-aw ng mga debate, di ba? Singgit ang mga tao, lukso-lukso, pakpak. Pagbawas na po sa pikas, maura gihapon. Wala lang nila, giusikan na nila ng mga kasulatan nga, wala nila gihatag ang importansya nga. Likay ang binua nga mga pakiglantugi, kay dili na makatabang sa plano sa Dios. Daghan na sila o wala nila gitagad ani mga kasulatan. Kaya ang ilang gigamit sa kasulatan, tungod kay filosofiya man ang kanang gitun-an. Wala na lagi taga na, magngita lang sila og mga usa ka word sa kasulatan nga dito manukad. Lito ko nang basahon ang maong nga bersikulo, pagkahuman dito na pasukan ipasok ang ilang mga filosofiya. Nya, mawala na ang nasulat. Mao ang filosofiya pangatarungan kanang mga pangatarungan nga hiwi. Mao nang akong nakita nga ang tao nga masalaypon mo'y daghan kayo katarungan. Mao gini ako nakita. Bisan sa sulod sa panimalay kay doon naman ibutan nato. Doon na mo'y mga 8 ka igsuon. O napulo kay kasagaran sa unang panahon daghan man og mga anak. Diha sa sulod sa panimalay naa gini inana mga tao usa sa imong kaliwat nga kanunay magbuhat og sayop niya daghang kay katarungan. Katarungan nga labi pang sayop itabon sa sayop. Kay nagtuo man nga matabunan ang sayop. Pero ang tinuod, sa pagbuhat na to sa sayop, unya, gamito na to ang katarungang sayop, nagdugang pa sa labi pang sayop. Mo na may tabo sa tao. Unya ang mga tao nga magsulti ana, magbakak unya mo, mga tarungan og bakak, dili gina sila mutuan ning kasulatan. Mo na ako nakita. Mo na sila gitawag ang maalam aning kalibutan nga naghunahuna nga nasayod pagkatinuod wala masayod sa angay mahibaluan. Mo na nga nga ang kasulatan nagasulti nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Mo na makita nimo na tanan sama ang akong ipangbasa. Mo na siya ang mga gipakita nga walay kapuslanan aning kalibutan. Ug dili kanang giingon mas maayo pa ang hagawha sa maalamon kaysa singgit sa usa ka buang-buang sa tigom. Mo na siya ang nahitabo sa kalibutan. Mo na nga nganong lisod kay pangitaon. Ako sa tinuod lang tukad pagunit nako sa kasulatan magatubang ko og tao. Wala pa ko'y nakita nga tao nga mutuo gid aning kasulatan. Kay pagkahuman lagbasa na agad sila kaugalingon nila nga una-una. Unya pagkahuman, sama sa akong giubanan kaniadto. Kaya di man yung kumusabay sa iyang pagpanulti, kana mo yun siya nga, husto gining ato, kana ila sayop gining ila. Gining ato agad tinuod na gining ato husto gini. Muna kanunay gibalik-balik. Unya dili man ko basta-basta nga mo tubag ana. Kadugayan mo tong kami nagatubang nga mao ra gani balik-balikon. Di mo tong akong gitubag. Akong giinan nga kung maghunahuna ta nga husto ta malagmit ta masayop kay ang kasulatan ra ba nag-ingon nga ang tawo nga naghunahuna nga nasayod pagkatinuod wala mahibalo sa angay masayran. Pagsultihan ako may ilaman nimo ang tawo nga kanang masilo o wa matuman kay ang pulong sa Dios hait pa sa espada nga duhay sulab. Masakitan yun ang tao basta naa ka sa mali. Pero mo ingon ta nga ang kasulatan tinuod yun
dili gid masayop. Kana makasiguro gyud ko ana kay ang kasulatan mismo nagsulti man nga ang kasulatan dili gid masayop. Pero kung magunahon ta nga kita'y husto, masayop kita. Mo na siyang ato ang angayan nato nga mahibaluan. Kay ang hunahuna ka nagiingon o nga binuang ang pagsalig sa kaugalingon mo hunahuna. Mo na dito na ko nakapadayag sa kasulatan nagatubang mi. Nya mo tong dili na maayo og buot sa kuha. Nagiingnan ko nga ikaw dili gyud ka makadani og tao. Kay di man ka kahibalong mo pasabot. Di man ka kahibalong mo saysay. Tanan ang kasulatan mo iya kung giatubang niya pagtubag. Motong giabre nako kanang size 44 sa 1. Kung maghunahuna ta ana nga badani nato, wala na siya kapuslanan. Pero ang kasulatan, walay makaari kanako kung dili ang akong amahan mo ay magadani kaniya aron mo ari kanako. Mo na nga og maghunahuna ta nga naay kahibalo pakyas kita. Motong niabot ang panahon nga kay nakita nako di man gyud ko maghangto dito. Mao gihapon nga ako insultuhan kaniya patong pagkahuman ko nga katapusan na nako ning kuan di nako balik diri. Mao tong ipagbasa nako unsay hinungdan, pagbasa nako siya diri. Ang katapusan nako gibasa. Paningkamot kung masagol ka sa mga buang-buang, paningkamot nga makagawas ka. Mao tong ligawas ko kikan adto. Unya mo na makita nila akong apo ingnon atong iyang anak nga wa naman lagi magsimba yung lolo, wa naman lagi mag-alagad. Di na gina siya maluwas. Ina na mo sayon lang kay paglitok sa mga butang nga wala nila sa masabti. Pero dili ko nila madalag mga sulti nga ilang bunga sa una-una kay nagbarog magkukuan ning kasulatan. Unya gisugo gyud nga barog nga malig-on pinaagi sa gikabili pagtulunan o pamatasan nga amo gitudlo kanyo pinaagi sa wali usa sa sulat. Munang ang tao diri kita mo barog ani. Kay dili ta na mapaling ngadtungan his nagbalibaling hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao. Kung sa man ibot pasabot ang malimbungon. Kana nagsulti sila nga bunga sa ilang una-una. Muna nga dito na ko nakita kung saan pagkapaling nimo nga nagbarog man ka unya gaho man ni siya. Muna nga bisag asa ko dili ko madog mo atubang ni bisan kinsa basta naa ang kasulatan. Pero wala ko'y nakatunan ka ng pagkiglantugi na sama anang nakatunan sa uban. Nga ingnon ka, walang kakahibalog unsay pamaagi sa debate. Kalibutanon man na, dili man na, wala man na. Kaya ang pagkidebate ni Kristo, ani Apostol Pablo, isunod sa sinaguga, nakiglantugi siya. Muna yung naidebate sa kasulatan, basahon na si Juan 17 sa buhat. O nisunod si Apostol Pablo dito, nabatasan niya o nakiglantugi siya sunod sa sinagoga. O pagkahuman, sumpayan na, tanaw, lantugi mo nang naagi lantugi kay bangga mas katarungan o kinsay maayo, kinsay husto. Asa makakita bangga sa katarungan matag usa nga mo ilag mahusto. Unya pareha nang maglantugi nga ako nabati mo ingon. Paminaw ba kay para magkasabot ta? Kay di ka minaw, di kita magkasabot. Di man ilaliman ka nagsulti o. Papaminawon kay para kuno magkasinabot sila. Nagatubang magani, nag-abot magani mo mga pangra magdebate, maglantugi niya magkasinabtanay mo, nagtuo mo magkasinabtanay, dili na magkasinabtanay. Ingon ana pero mo nagingon nga wala ingon sa kasulatan wala sila kasabot sa ilang gibuhat. Mo na sa akong kagalingon wala ko ikapasigarbo nga kahibalo nga sama ana lang gihuptan. Pero kana sila garbo man ang gigamit. Nga naka-eskwela sila na ako'y kuan unya naana sila gihuptan nga kanang pamatuon nga sakop sila diha usas na membro na sa listahan. Pero ang mga apostolis doon na ba'y mga seminar wala na sila. Ang mga sinugo sa Diyos, ang mga propeta diha ni mo hunaon-naon kung mao ba na ang pagtuon sa katawhan sa Diyos. Wala sila nga nagasulti minanduan sa Espiritu Santo. Gipadayag na, gitawag na sila, gipili na sa Diyos, ang Diyos mo ay nagpili. Pero kana sila karon makita na to, sila mo ay nagpili na silang kaugalingon.
Ambisyon garbo kay para mahimong inila. Muna ako nakita, murag nag-concert. Niadto dito, magpasidaan dito nga na imbitasyon kay naa mag-abot dito, magdebate ni Kwan. Unya, maurag yapon mga tawana, abot diri sa anang lugar, pag abot to, maurag yapon. Mura silang nagka-concert. Muna wala masabti sa tao. Muna nga nga gisulti na ko na, dili na sila mo ako gipod pasabot. Ang kita nga namati, muna'y atong una-unaon, muna nga usisa aning kasulatan para masayod ka. Pag musisa na ka, masayod ka na mabuka imong mata, makita nimo ang kamatuoran. Muna giingon ni Kristo. Niingon si Kristo nga to sa tanang nanuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod din nga kamo akong mga tinunan. Sa 32, kung masayod ka mo sa kamatuoran o ang kamatuoran mo ay maghatag kaninyong kagawasan. Muna kung sundo nimo tanan kaning ibanghilyo, mahimo tang tinunan ni Kristo. Unya masayod ka sa kamatuoran, mo na makagawas ka. Kay kini mo imo pagawas nimo ang kamatuoran. Kung nag-usisa ka, nga ayaw tuhoy ang tanang espiritu, ang tanang nagpatuong espiritu anak kanila kung dili usisa. Kung ang espiritu nga anak kanila iya bagay sa Dios, kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanunga sa tanang dapit. Inani ning ato ang kalibutan sa Pilipinas. Puting brayta ang Pilipino. Mo na dili dag-on sila sa pagpanulti. Bright kay sa kalibutanon. Unya, una-una nga madala makaya ni sa kalibutanon nga pangisip kaning espirituhanon, dili nato na makaya. O mo niya kung basahon ako balik ni sa Ecclesiastes kaning sa 17. Mo ni gingon no? Mas maayo pa ang pagpamati sa hagawhaw sa maalamon kaysa singgit sa usa ka hari diha sa tigom sa mga buang-buang. Unya mo na itong mga batis singgit, mo na itong makita sa kalibutan na. Mo na nga, sama kanimo nga ikaw nakabati, alang ni nato, sa kasulatan, dawato nato ni siya, para maapil ta, masakop ta sa gingharian. Dili tao ang magasulti nato, kundi ang kasulatan. Mo na nga ayaw palimbong, usisa yun. Kaya pag abot nga makausisa na ka, masayod ka sa kamatuoran, makagawas ka yun. Kini mo ni ang kamatuoran nga gipadayag sa kasulatan nga angayan natong dawaton ug tuhuan sa hingpit. Hinumduman nato ang pagtulunan sa espirituhanong mga butang niara sa sulod aning kasulatan, wala sa gawas. Dili ni siya madugangan, o di po nato ni siya makuhaan. Mutuo ka ba ani? Mao na ang tinuod nga ngayon natong dawaton. Alas 7 naman? Alas 8? Og dili lang ko kutob, ako manghinaot nga sama sa gihapon. Ako manghinaot nga gikahinangop ninyo kanang mga bahina sa kasulatan nga akong gibasa. Kay mauni ang kamatuoran nga dili gini siya mausab. Kung unsa ang nasulat, dili na gini siya mausab. Di po nato na madugangan. Kung sama sa gihapon, ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing una-una aron mao kini ang magapahinumdum kanato matag adlaw, magaagak ini kakita nato anang giskutan aning kasulatan, makalikay ka na. Ug maghari unta kanunay ang Dios kanatong tanan aron makabaton ta og kalinaw sa kinabuhi. Sa kalinaw nga giingon ni Kristo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Kalinaw nga dili ikahatag niining kalibutan na ihatag ko kaninyo. Di nato nang bawatunan nga kalinaw sa kalibutanon nga pangunaw. Kung dili nato nakaplagan pinaagi sa pagtuo. O ako manghinaot nga ang Diyos magsangkap sa tanan itong ikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Kung sama sa gihapon, sumala sa atong debate.
ang giisip nga kaalam nining kalibutan na binuang alang sa Dios. Butuo ka ba na? O diri lang ko kutob pinihigal nga niya sa tagom, manamilit ganyo may gabi ka natong tanan o hangtod na pod sa Lunes makita na ko niyo sa Facebook alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.